Congrats, anak. Congratulations, Ann. Salamat ninyo, ma, pa. Ay, sige na mo, mamauli na ta. Kinagikay kong gamay alang sa imong graduation, Ann. Ha? Adto ka sa San Carlos City mo eskwela? Opa, kay wabe senior high din sa ato. O niya, asa masab ka, Star? Mangita lang ko akong kapuyan dito, ma. Hinoon na may mga boarding house dito nga dili kayo mahal. Maugid pa. Sige lang pa. Namang ko yung mga classmates nga adto po sa San Carlos City mo eskwela. Magpatabang lang ko nga makakita ko boarding house dito. Sige, ikaw mahibaw. Oy, problema day, oy. Nakoy mga kailangan na may mga boarding house. Tabangan ti ka, pagpangitag barato. Salamat, day. Kay na, hapit na ba ang ablis klase, day? Nag-amping baya dito sa syudad, Ann, ha? O, ma. Paling kamot in taon nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Aron na kay maayong ugma. Opa. Salamat intahon kay akaskwilagit ko. Antuson ko lang ning duha ka tuig. Kay human ini, mag-college na unya ko. Han! Hey! Oh. Han! Kinsa man ning nitawag na ko? Artiha! Di man managad. Uy, hala! John! Ikaw mo ko din eh! Ako din tao ni oy. Ni aman lagi ka din eh! Di ako gay ka. Amaw? Bitaw, uy, nakalitan kong naa ka din eh. Wa ba senior high dito sa atong dapit. Mong ni ako din eh. Oh, sa ato pa, classmates ta? Murag, di tingali. Pero mayo hinuon niya parehas sa eskwelahan. Aron di sa ko maglaay din ba? Mao gyud. Aw, nindot hinuon day. Kay may silingan tangan ni asa mag-eskwela din Maugid day. O diya, kumusta ang buhay estudyante an? Ang nanguta na baya no, murag yun, og dili estudyante. Di na oy. Murag kapoy mi eskwela eh. Kapoy bitaw. Pero antos lang gud. Hangtod nga mahumantaan ning senior high school. Ay, salamat. Grade 12 na kita. Lagi uy, mura lagwa no? Dali ra kayong panahon oy. Han, ugma ba? Sa maduman. Mupauli kas bukid. Dili lang ko dyan. Unya na lang ko mapauli sa ato kung wala ko'y magamit. Napaday kay kwarta. Napay gamay. Sakto pa niron si Manaha. Aw, Nga naman mo pauli ka sa ato? di man hinuon. Kuan unta ba? Ako kang atuon sa inyong boarding house ha? Nga naman? Magunsa man ka dito? Storya lang ko ta. Kay laay sad kay akong gipuyan oy. Kung Sabado kay mamauli mga akong mga barkada. Mato ko sa imong gipuyan ha. Unya, makadumdum day ka. Kagamay ning San Carlos Nya di ko kadumdum. Unsa may address ni mo be? Grabe ha. Kadumdum gyud da. Ako pa, laagan ba ako? Unya, unsa may ako ikaalagad nimo? Murang magkaraang tao. Napay alagad-alagad. Bitaw oy. Kadiyot kandaman di kag juice ha. Magkita ta din sa San Carlos. Maog yun. Nagtuo magani ko nga sa Cebu ka mo eskwela. Layo na kay tong Cebu uy. Mas ganahan ko din kay kung mingaon ko nilang mga magpapa. Makauli ra dayon ko. Mao gyud. O nalipay sad ko nga nagkita ta dinian. Aron mahibaw kas tinuod. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Unsay mahibaw sa tinuod dyan? Ngano di ay? Ang tinuodan, nakagusto ko nimo. I love you. John, Mano'y tinuodan. Sa una pa, nga ganahan nagigay ko nimo sa nag-eskwela patas bukid. Pero mahadlok lang kung munguyab nimo. Karon pa ko nakabatunog kaisog nga musulti nimo ini. May chance ka ako, An? dili pa na ako na matubag dyan uy. Nakalitan man gani ko sa kung nadungog karon. Okay raan. Baka paabot raman ko. Hala,
Sa una pa rin siya ganahan ni mo, day? O, lagi day, uy. Nakalitan man gani ko. O niya, imo sing sugton. Aw, buotan ba nas dyan, day? O, gaan sa dang akong buot niya? Aw, kun mauna, sugta, uy. Inodan, imo na kong gisugot. O, dyan. Uyab na ta. Salamat, Ana. Ayaw lang ko pasakiti, ha? Oo, Ana. Ako na i-promise nimo. Ginoo ko in taon, uy. Ano na pahilabot man ka ni John? Wa may makapugong sa mga gibati, day, uy. O niya, saan naman lang kung mamabdos ka? Nahadlok bitaw ko, day. Hala. Uwa naman ko nikla, ha? Nakulbaan ako inita. Magpalit ko og pregnancy test aron ako ni maklaro. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Oh, kinahanglan may bawin ni si Jan. May noon, kay mahimo na di kong amahan. Nalipay ka nga mahimo ka ng amahan? O niya ako. Magunsa naman ako ini Jan. Magunsa naman ato pag-eskwelahan eh. Gamay na bitaw ang kuwang. Mag-graduate naman ta. O niya sila sa magpapa. Karon Sabado, mamauli ta sa ato. Atong sultihan ang imong mga ginikanan bahin sa atong sitwasyon. Ay, Ginoo ko in town, oy. Anong inyo maning gibuhat? Pasaylo ako nang. Pasaylo alay mi ma. Pa. Kinahanglan nga imo ning pagkasal ng akong anak dyan. Ay, kabala ka noy. Di man ko talikod sa akong obligasyon ba? Maayo. Akong dadon si Ann sa amo. Noya, nang, aron may baw sila sa papa. Sige. Dili mo mahimong magminyo ni ning Antyan. Nga naman pa. Magminyo mo nga pariente man mo. Ha? Ha? Parente dita Jan? Maura, pariente mo. Kuya, saan naman namin ini pa nga mabdos naman si Ann? Pagkatawha lang ang iyang gimabdos. Basta dili mo mahimong magminyo kay pariente mo. Dili man mo parente. Ha? Mauna, wagi ko parente din kay dayo baya ko din hinapita. Alabi na ko nga dili may parintis sa mga ginikanan anang dyan. Bisagod saon og subay, dili gyud nato sila pariente. O niya, ngano ni ingon man ang papa ni Jan nga parente mi? Simple ra kay na. Wa ka mauyon ni sa ginikanan ni Jan. Mao nga paingon-ingon sila nga pariente mo. Unsa? Ayaw pa mo gosay. Pagkatauhan ng imong gimablos diha. Bahala agway amahan. O niya, unsaon man ni ron Jan? Magunsa naman ko ini. Sorry kayo na. Saan nga, di magmusugot si papa nga minyo ta. O niya, unsa may plano ni mo ron? Mutiwas lang ko sa pag-eskwela. Aron makikita kong mayang trabaho. O ikaw, pakatawha lang yun na imong gimabdos ha. Kay balikon ta lang ka. Kung may nindot na unya kong trabaho. Jan! Pila na katuig ang nakalabay. Sukat ko ng anak.
O hangtod karon, wa pa gyud ko'y balita di Jan. Kumusta naman ka siya? An, Ma? Oh, ni mata na si Dodong AJ? wa pa, uy. Mayo pa itong pagkahinanok. May tuyo ka na ko, Ma? Dito magod ko sa kapilya ganiha, kay nag-meeting me. O nakabalita ko bahin ni Jan. Mao ba, Ma? Hain man ko na si Jan ron. Nilarga naman dahil sa Japan. Ha? Tuwa na tayo si Jan sa Japan. Og tingali. Malipayo na siya kauban sa iyong pamilya. Oh. Uy. Di amin ni-chat na ako. Di man yung mabasa. Uy, kikibaliktad man yung pangan. Hi. Pwede ta mag-video call? Si Johnny. Oh, si John? Kumusta? Mayo ka na kauna-una pakagtawag na ko dyan. Sorry kay ha, nga karon ako nakakontak nimo. Kung saon nga, lisod kay nga akong naagian ko. Karon pa ko nakaluwag-luwag sa akong kinabuhi. Og tinuod ba ka na akas Japan? Oan, Og malipayo na tingali ka no? Uban sa imong asawa o anak. asawag anak ba oy? Kuha magaling ko'y kuyog. Ha? An, trabaho ra gid taon nga akong giari diri sa Japan. May mong mutanaw sa tong anak. Ha? Naibaw ko. May anak na, lalaki. Og AJ ang iyang pangan. Jan, Usbo na akong pagpangay pasaylo nimo sa nitabo nato sa atong kinabuhian. I'm sorry. Please, ay napagilak. gisakitan lang ko sa hitabo na to, Jan. Nahibaw ba ko mga way gusto ang imong mga ginikanan ako? Maong naingon sila ka pa rin, tita. Pasaylo ako, an. Pero, okay ra, uy. Lisod kayo kung mamugos ko ka. Wa ko magustuhin sa imong mga ginikanan. Abotol na to ang gustong panahonan. Basin pa di eh. Sa umaabot, kita gyud. Jan, Hangyo lang ako nimo. Ipaila lang ko sa tong anak nga mao ang iyang amahan. Ug ay kabalakaan. Kay dili may tabo nga malimot ko ninyo. Ug paabot ang akong pagbalik. An. Jan. Didn't know that I would be this nervous. Think about everything I've Ang Ginoo na lang gyud ang nasayod kung kami bagyo di Jan sa umaabot. Sa pagkakaroon, padayon pa ang among communication. Og nalipay lang sad ko kayo mahigayon nga magasulti sila ni AJ nga among anak. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No ka mga higalang kaaginian nga taga Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, worth the wait. Cause you're worth the wait. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamausap mga higalaw at mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakapit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook